Ladies and gentlemen, our contingent from Pinutan National High School, ang pundok sa Bulawanong Gugma. Bulawanong Gugma. So sa kalungsod nga nailhan, lungsod sa kadagaya sa Bulawan, namukad ang usa ka gugma nga gisulayan sa kalisod ug kalainan sa kahimtang sa kinabuhi. Si Ricardo, usa ka matinud-anong minero, nagtrabaho sa usa ka milahan nga gipanag-iya sa pamilya ni Isabel. Usa ka maanyag ug buutan nga dalaga nga natawo sa adunahang pamilya. Bisan pa sa kadakong kalainan sa kahimtang sa kinabuhi, namulak ang tinuod nilang panagigugmaay. Apan nisupak ang pamilya ni Isabel sa ilang relasyon. Alang kanila, dili angay ang usa ka pobre nga minero mahimong kapikas sa ilang anak. Tungod sa ilang walay pagdawat, napugos silang mobiya o magsugod sa bag-ong kinabuhi nga ang ilang gugma lamang ang ilang gisaligan. Uban sa paningkamot, pagtinabangay o pagtuo sa usag-usa, giatubang nila ang tanang pagsulay. Ang ilang gugma nahimong ilang kusog aron mabuntog ang kalisod ug magkabot ang ilang mga damgo. Sa ulahi, napamatudan nila nga ang tinuod nga bahandi dili makita sa Bulawan, kundi sa gugma, pagkamatinud-anon o pagkamasinugtanon. Ang Bulawanong Gugma, usa ka sugilanon nga nagpasabot nga ang tinuod nga gugma walay gipiling kahimtang sa kinabuhi. Kung adunay paglaom, paningkamot o tinuoray nga paghigugmaay, ang matag damgo mahimong tinuod ug ang gugma mahimong buhing mahal nga bulawan sa kinabuhi. Sa Ginoo gihatagan taw higayon nga magkita ta. Lugay ko nang gipaabot ng higayon na Isabel. Gipaningkamutan sad nako nga makahigayon og kuyog nila mama ug papa. Aron lang makita ka, Ricardo. Gihigugma ko ikaw, Isabel. Ingon man usab ako, Ricardo. Unsa kini ako nakita, Isabel? Unsay buot ipasabot ni ini? Ma, si Ricardo ang akong hinigugma. Dili ka na mahimo, Isabel. Langit ka, ug yuta lang siya. Pero gihigugma ko ang inyong anak. Unsay kapasigalbo nimo sa among anak? Sa kalamang kasulubon ning among minahan. Maong karon pa lang, putlog ko ng inyong panagigumay. Yuta ka lang! Ma! Gusto na mag-biyay ka ninyo ni Ricardo! Wala na kamoy mahimok, ma! Kung mauman ka na, Isabel, sukad karon, isalikoy na kanamo isip among anak. Kung isupan ako na mahiatungan ninyo ang kalisod sa kinabuhi, uban niya ng lalaki nga imong gipili! Sukad karon, Isabel, magsugod kita og bag-ong kinabuhi, kinubanan sa pagpaningkamot, pagtinabangay ug pag-ampo ng Senyor Santiago. Ipasalig ko kanimo ang kaharuhay sa kinabuhi, uban sa atong mamahimong anak puhon.
ka nang nagilak-gilak. Bulawan! Nakakita ako og bulawan! Mahal! Isabel! Mao na kini ang akong gipangandoy! Hingpit na natong nakabot ang dugay na natong giampo. Nga mahatagan natong maayong kaugmaon ang atong mga anak. Kung mapakita nga usab nako sa imong ginikanan, mahal, nga ngayon ako sa imong gugma, bisan pa man sa estado sa akong kinabuhi. Mao na kini ang sinugdanan sa tanan, mahal. San Ricardo, ang ngalan sa lungsod ko. Sa dagat dilibutan, sa bukid di panalitan. Gilak-gilak Festival! Gilak-gilak! Gilak-gilak! Sa panahon, may lungsod na mauswanon. Sa ginatulan sa panahon, may tatawhang marasigon. San Ricardo, ang ngalan sa lungsod ko. Sa dagat dilibutan, sa bukid di panalitan. Sa hangin, amaga ka kung hangin-hangin. Katawang malimun, magsurano, matuligon. San Ricardo, inuman niya ako sa Santiago. Ang pag-ampon niya na kongrasya, sa lungsod nga nagkaiusa. Sa panahon, may lungsod na mauswanon. Sa ginatulan sa panahon, may tatawhang marasigon. San Ricardo, ang ngalan sa lungsod ko. Sa dagat dilibutan, sa bukid di panalitan. Namayong sa hangin, ang bawat kung hangin-hangin. Katawang makayumon, magsurano, matubigon. San Ricardo, inuman niya ako sa Santiago. Ang pag-ampon niya na kongrasya, sa lungsod niya nagkaiusa. Ang pag-ampon niya na kongrasya, sa lungsod niya nagkaiusa. Gilak-gilak Festival! Sa panahon, may lungsod na mauswanon. Sa ginatulan sa panahon, may tatawhang marasigon.